Makabiko lagi ko karon. Kaguran na lang gid akong kulang kay kompleto na ko sa ingredients. Naba kasi tapat siya kay ang kaguran. Lagi ko karon. Tita? Tita Pats! Tita! O yung saman yung toyo ko dapya. Uy, wala mo nasad ko ako imong kaguran mo kay kompleto na ko sa kana akong ingredients tita niya. Ang lubi na lang gid ang wala na ako makagud. Sige na. Wala na kong kaguran nga atong ni Agi dugay kay nimo giuli among kaguran. Nya maski sapal wa gyud nang hatag. Sige na kay ako lagi kang tagaan lagi ka karon kadagan akong buhaton karon nga biko. Na mao po na mo gisaad sa nato ni Agi pa. Magbinigit pa gyud karon. Sige na tabi kay atong kalag-kalag magani dugay kay nimo giuling kaguran nang hilis na lang. Ako na lang gid ang wakit ka nang hatag. Grabe sa kay kakalaog uy laog sa kay kakaron nga namatay ra ba tong Ginoo karon dapat mag-sharing pa. Kinsa ba laog na tong duha nga? Laog sa kay ka uy dili na ba na mo halahong nang imo ang kaguran sa imo pagkamatay ka dili na ba na imo lahong. Abi to no silingan ba yata ako nga pa mo lahong nimo mo patlod sa imo. Maabot lang og mulahong ka di magikakauli sa kaguran. Nga ako pag kuwaon dadto imbes na ikaw manghulam ikaw mo uli na ako pay magkuha nga ako'y tag-iya. Grabe sad kay ka Birni Santo nga dako di ka magpahulam nga karon namatay ang Ginoo giluwas ta sa atong mga kasalanan. Pero di mo Ginoo nga namatay. Ginoo ko nimo oy. Di na ko sa mo kaguran oy. Usapan na inyong lubi didto. Laog sad kay sa tanong grabe ka kalaog oy. Na, bahala ka diha. Magbinignit man ko be niya isang kaldero ko binignit tinugar ka ana nga tagaan ta magtuwas kaldero. Tuwas kaldero gid ako yatag nimo. Mabot-bot gyapon na. Mura gyapon na mo giingon ato ni Agi balik-balik rewind. Grabe sad kay na siya laglaog-laog kay sa tanan na. Birni Santo pag nga dako dili makakuan na kabuhig silingan. Oh. Nanay ko kaguran dire. Sige, dili makabudi silingan ha. Ino kabukbuton ka ini kodapya na sige panghura mo kaguran na dili ka muuli. Ken, laro na ko to. May sanggi ka na ako karon. Kung gini ay pag-iuli nga wala katunga na lang. Kay laog man kay ka, butbuton pagi kay ka. Ano kung paran nimo? Oh, naara oh. Ay, salamat. Iuli ba ya ha? Basta ako na po'y magwakuha dito sa inyo. Ay, salamat. Natayupan di ka sa balang Espiritu Santo kang tita Wala kay Ginoo karon. Natayupan di ka salamat. Sige lang ay kabalaga ka. Ang tunga lagi sa kaldero nga binignit unyaw. Ang isa ka bandihado nga biko yata lagi na ko sa imo. Sige kapoy kay mamino kay bot-bot. Uy, lakaw na dito ko. Sige na ba? Pagkagod na sa imong lubi. Sige ha. Salamat pa ya ha. Sige na. Balik ra ko ron tao dayon. Sorry ko balik ka. Sorry balik ka. Da, ilan lagi. Balik yun ka diri ron. Makabiko na yun ka! Gimingaw na kong biko! Ang binignet! Kabiko na yun ko! Ang binignet! Gimingaw na kayo ka! Yes! Nagpon rin ginagala rin si titapat sa akong mga istorya, sa akong mga bula-bula sa iya. Nakon gid siya, nadalag siya. Nadalag maon niya. Nagitagaan ako siya. Nuno niya, grabe ka, laog-laog sa tanan na. Grabe ka laog. Yes! Makakuha na gid ko. Makabiko na gid ko binignit. Yes. Ano tong labi? Gibang ko man si Tapats. Uy! Grabe, gini nga tao bay, mangingilat kaayo. Tabla raman iyang giwa, sakayan raman ni sa kaguran iyang gihatag. Naman si kaguran dito. Grabe, gini nga tao, grabe, gini kalaog. Lami ka barangon ni tawana, uy, Birni Santo ba karon, lami ka barangon, uy. Mulay kuan, mulay kaya ang ngipon. Mulay ngipon sa kaguran. Sakayan ra iyang gikuan. Grabe nga tao, sus. Grabe nga tao, grabe kalaog. Saan ako magbiko ani nga gilan man kos buang gid sa Tapats. Buang gini di ko kabiko ani. Sus grabe ngin tawanan ni balikan ta gid karon. Sulungon ta ka. Sulungon ta ka mo ka.